Ren? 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 Bangon na kay eskwela na. Oh, eskwela na karon na nga, we. Ba? Ang uniform? Naaman, ako nang giandam. Asa man? Dara o. Na. Ah. Sige sama, mag-ilis ako kay hapit ng oras. Sige, sige. Ma, ang sapatos. Nara o. Ano nagilak mo ka? Ang naman na itong kaintang ma. Na makakay pamaagi ana para di mailhan. Wala man good na. Butas na ni ma. Pertinayin na itong problema. Wala lang mo'y. Naman ko pamaagi dani. Oh, unsay pamaagi ni mo ana? Inanaon lang niya. Mingon na din na silag. Sapatos yun na iya ba? Basig, mingon din ang kauban na butas man na, sapatos man na, uy. Ang nga, medyo, maprank sila ba? Maprank. Mama, di ba ko sawayin din sa mga classmate na ako? Sabayan ka. Oh, Kaso ka. medyo nagproblema ko ba? Oh, relax lang sa lingkod-lingkod sa diha sa imong lingkuranan. Pag hunaon unsa man na. May nang tumbler nimo madako. Kani? Ay may lalang ni kaysa gamay kayo kay. Di ba dugay mahurot ang nga? Uy. Mama, medyo magmahayo ko ba ko? Sawayon ko dani. Sabayan ka. Di naman na mailhan. Kabalo na sila man na nagbutas ko. Kay ilan rabaya kayo na nagbutas ko, ma? Mailhan man imo man ang gisok-sok. Mailan yun kay kita agadan ni na nadari akong panit Wow, mailan! May pitipit yung tanan hima nga, oy.
Sige na lang, uy. Na problema sa atong gibati karon. Mura magalon. Oh my god! Don't laugh! Murag galon. Oh my god! What the? Ako. Tumbler. Kana pa dugay mahurot imong kuan. Dugay gani maurot pangit Tubig. magignaw. Basta okay ra na. Nya, unsa man na nimo di na ka magdala. Dala lang ko magdala. What? Awa kay im na ng tubig. Nabibisay inon. Mangayo ko sa kong classmate. Ay na lang. Ah? Tama na lang. Mura magalon. Oh my god! Don't laugh! Oh my god! What the? Bakit pala? Bakit ito ang palad ko? Naluhan na siyang nami. What? Muspira na ko ba? Medyo nakahilak yung guys. Nga, uy. Medyo ka na yung mura magalong guys. Muspira sa ito guys.